Pag inani nagay ka damage ang buhok sa ko ang client. So ang panglock na ko ani sa buhok sa kong client tay no day kay ang hair botox. So mo ni ang pinakalas na ko nga process iyang buhok day no day pag magriban gay ko day ginani naka damage ang buhok. So nagkailangan jud ko day panglock na ko day nga hair botox. Kana jud nga botox day ang akong gigamit day sa ko ang client. Kay kung kana mangud nga botox ang akong panglock sa buhok sa kong client tay pag damage is makahatag magud na siya day no og 80% day nga straightening ba. Umubagsak og mo shiny sad ang buhok sa kong client ani. Muna day nay nag-comment sa kuha day no day nga kanido nga botox day no day is dili daw ni makahatag day og 80% ka straightening. Ay kung dili ka kabalo mo gamit ani nga hair botox day no day para makuha nimo ang 80% ka straightening is dili gyud na siya makuha ani nga botox no. Kay kung diretso ra man gud ang pagbotox nimo sa imong buhok ani, kung dili nimo iagi og riban imong buhok ani day no, malamang sa malamang day no day is dili jud ka kakuha 80% ani ha. Pero ako man gud day no is ako kani siya tabang day sa ko ang pangriban nga botox. Kay kung dami sa magud ang buhok sa akong client day no day is dili na magud ko mogamit og R2. Mauna ni diretso day ang pamalit nako sa ako ang R2 ug mauna po ni ang panglock sa buhok sa ko ang client. Samutan jud ginani na nga klase nga buhok ang akong iriban day no day is dili na jud ko mogamit og R2 pa ana. Kay lagi day kaninang hair botox day ang ako ang ipanglock sa iyang buhok. Muna nindot kani nga hair botox day no day kung damage na imong buhok day og nagruberize na. O pwede ra sa kay mo mag-DIY ani day no day kung damage na gani inyong buhok.